dili na mo subay sa iyang agiyanan. Mga kaigsunan o mga mahal lamang tigpaminaw nining tungura karon ano sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kini ang inyong alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio kinasing-kasing nga magdapit kaninyo ug magpanghinaut nga nakamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas nga mo'y magamit na to sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan ang gitudlo ni Master Rigramo pa din sa among gitudlo kaninyo nga makapaghatod ngadto kanato sa kaluwasan. Kung aduna may mga basahon o libro nga mga referensyang gamit dili para supakon ang Biblia. O nining tungura among mga pagpanimbayano sa tanang mga chapter president sa nagakalain nga mga dapit. Kumusta kaninyo? Labi na sa inyong pag-abaga sa radio station nga inyong giangkon. Kumusta mga kaigsunan? O labi na sa mga kaigsunan diri sa sulod sa PBCM compound, no? Sa mga hugot gyud nga nagbarog o nagpabilin tungod sa tugon ni Master nga PBCM ragyod ang pabarugan. Sunod na, wala lain ko, namuyag-yag, sa kinatibok ang sumasot, ang rally ng PBCM, ang tao maminaw. O kumusta? O labi na sa mga kaigsunan nga nagsunod usab diri sa dapit sa Taguluan, Misamis Oriental, diri sa Natumula, no? Sa mga kaigsunan, sa mga Prekitipod family, o kang chapter president Bernardino Arias, kumusta? Labi na kang brother Jerry Edkila, kumusta brother? Diri sa dapit sa Bukidnon, sa Manolo Portage Bukidnon nga ang presidente sa Dental Association Iotikio Madrihanon nga siya usab ang nag-abaga para niining radio station nga gipagyon sa diri sa Manolo Portage Bukidnon og sa Entero Bukidnon, no? Kumusta? Entero Cagayan de Oro City sa mga kaigsonan og diri sa dapit sa Paul, kumusta? O dili na ito pagkalimtan, no? Ang atong obligasyon may tuod sa atong pagpanglikom para sa PBCM Palace Reconstruction. O garon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. O kumusta usab mga kaigalaan ug mga kaigsunan ug mga suking tigpaminaw, kini ang inyong alagad ebanghelista Brother Eric Camus. Maoy usa karon nga makauban sa paghatod nga kaninyo sa mga kamatuoran nining programa sa PBCM mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og nining higayuna aron sa pagpadayon magpaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kamusta mga kahigalaan ug mga kaigsunan? Kini karon ang inyong igsoon Evangelist John Kenneth L. Mangalos magkauban karon aron sa pagtuon sa kamatuoran sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og hayatag ko kamo sa magpaila pang ebanghelista. Kumusta usab kaninyo mga kahigalaan ug mga kaigsunan? Kini inyo igsuon ebanghelista Brother Vince Rizaba. Makauban na usab ninyo karon ini atong tulumanon sa BBCM nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Katambayayon kaninyo sa paghatod karon sa kamatuoran. O dili usa nato makauban karon si Brad Rooney tungod kay ana siya giasikaso. O sa tanan natong mga kaigsuonang PBCM nga nagpatalinghog diin kita na nagsibya sa mga graduhan, kumusta kaninyong tanan? Dinhi naman usab sa social media na naglantaw ng atong mga kaigsuonan, kumusta usab kaninyo? Ingon niini kita nga oras sa inyong pagpatalinghog niining 39 na ka mga radio stations mabati ang atong programa Visayas ug Mindanao. Aduna kitay matag-adlaw Sabado ug usab matag-adlaw Domingo sa inyong pagpatalinghog. Og alang sa itong mga kaigsuonang PBCM, dili na to paghikalimtan nga aduna kitay tulo ka hugna matag tuig nga gitawag nato kini og PBCM General Conference o PBCM Fiesta Celebration ang March 10, ang August 19 ug ang December 29. Busa atong giawhag nga atong mga kaigsuonan sa pagtambong niining mga higayuna. Dinhi naman sa atong mga kaigsuonan nga nagpatalinghog sa Cagayan de Oro City, mabati ang atong programa dinhi sa RPN DXKO Cagayan de Oro, matag-adlaw kitang Domingo, alas 12 sa udto ngadto sa alauna sa hapon. Aduna kitay replay sa matag-adlaw Martes ug Huwebes, alauna 30 ngadto sa alas 2:30 sa kahaponon. Live kita sa Facebook
makita usab kita sa YouTube o makita usab kita sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Dinhi naman sa Villanueva, Misamis Oriental ang atong programa mabati sa Power Radio. Duha ka hugna kita mga kaigsunan. Matag adlaw kitang Sabado, alas 3 ngadto sa alas 4 sa hapon unang hugna. Ang ikaduhang hugna, alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 sa kagabion. Live gihapon kita sa Facebook niini. Diin ang nag-sponsor kini yung igsoon Evangelista Brother Debs Rizaba ug ang sponsor usab ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Diin nagapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Ug dinhi naman sa Hingog City. Ang atong programa mga langitong lamdag sa kinabuhi mabati sa Real Beat Radio matag adlaw kitang Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 sa Kabuntagon. Diin ang sponsor niini unang-una ang atong Executive Vice President o at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Usab Chapter President si Sister Avelina Kisimundo. Usab ang atong Ebanghelista nga kauban Brother Mario Warlito Chavet o ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. O usab atong pangumusta ang atong igsuon nga na nagpatalingog, naglanog-lanog ang atong mga tingog dinha sa pagsibya. Atong igsuon, Brother Juanito Bacala, diin naa siya sa Purok 4, Barangay Danau, Hasaan, Misamis Oriental. Kumusta ka nimo Brad Juanito Bacala ug uban sa imong pamilya? Ato usab gipangumusta ato mga kaigsunan nga naa dinhi na nagpatalinghog sa Bay Radio Waikurat FM dinhi sa Balingasag ang atong programa matag adlaw kitang Domingo. Ang oras alas 8 sa gabi ngadto sa alas 9 sa gabi. Diin gisponsoran kini o gihatagan kini kinabuhi sa PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Dinhi naman sa Cagayan de Oro City sa DXGR Gold Radio kanhi Radyo Ultra kini mga kaigsunan ug mga kaigalaan. Mabati ang ato programa 103.9 MHz FM matag adlaw kitang Domingo alas 10 ngadto sa alas 11 sa buntag. O atong gi-acknowledge o gipasalamatan ang City Homes Eagles Club Incorporated diin nagahatag sila og contributions sa atong eskwelahan mga kaigalang mga kaigsunan ang Master Tomas D. Eugenio Sr. Foundation School. So daghang kayong salamat ilabi na sa Presidente Samuel Edera. Sir, daghang kayong salamat ug uban sa imong mga membro. Ato usab gipasalamatan si Brad Orlan Jaime, Chapter Vice President dinhi sa Singaran, Zamboanga del Norte, Branch number 63 sa pag-connect kang Sir Samuel Edera. Daghang kayong salamat Brad Orlan. Og ato usab gipangumusta atong igsuon dinhi sa United States of America si Brother Nicodemus Nicky Hermias. Kumusta kanimo Brad Nicky? O ato pong pangumustahon no ang atong PBCM Legal Counsel si Attorney Ramedji Carion. O alang sa gusto magpadangat sa ilang mga pangutana, i-text lang sa numero 0917-811-8882. Og ato pong i-display no ang ato ang official nga mga basahon. Grab na mo copy ani, approve kanin ni Reverend. Og nakalantaw mo sa atong live, makita ninyo ang atong mga official nga basahon. Og aron sa paghiskot sa tema, ibalik ko kamo kay Reverend. Okay no, nining tungora karon ang ato karon nga paghisgutan mao kini. Tawagon ba ni Divine Master og yawa ang mubulag sa PBCM og unya magtukod og iyang pundok? Part 2 kini, series sa number 1. Pero sa dili pa nato paghisgutan ato sang pagapangamustahon Brad Diber ang mga nagapangutana kanato. Okay, Reb, atong pangumustahon mao kini ang mga pangalan sa mga nagapangutana. Unang-una dinhi Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling, Cebu City. Kaduha, Lance Uraiz. Ang ikatulo, Sweet Car. Ang ikaupat, Boy Ortega. Ug ang ikalima, Constancio Tansyong Novo. Ug ang ikaunom, Ju Mung or Jumong dinhi sa Tandag, Surigao del Sur.
O may nga timanan nga kung maghiskuta sa atong mga pagpamatuod nga tawagon ba ni Divine Master og yawa ang mubulag sa PBSIM o kunya magtukod og iyang pundok. Aduna kitay standard nga gitulo ni Master nga kung mobuhat kitag tima o pagpamatuod ug kun adunay pagtubag nato sa mga pangutana o komento bradiber, dili gid kita magadugang o di po nato pagkakulangan ang mga nakasulat sa Biblia nga kung ingon niya na mo gini ang atong gamiton sa mga pagpamatuon. Tinuod ka na rin. Huwag ato kini pagabasahon ang mga kapitulo o bersikulo, diin dili gyud kita magdugang sa mga pulong o dili kita magkulang reb. Niya sa number 1, ang Deuteronomio, kapitulo 12, bersikulo 32. Ang ikaduha, ang Deuteronomio, kapitulo 4, bersikulo 2. Ang ikatulo, Proverbio, kapitulo 30, bersikulo 5 ngadto sa bersikulo 6. Ang ikaupat, Jeremias, kapitulo 26, bersikulo 2. O ang ikalima, ang Pinadayag, kapitulo 22, bersikulo 18 ngadto sa 19. O ato lang pagbasahon rin, bang usa sa ato nang na-mention, ang Deuteronomio, kapitulo 12, bersikulo 32. Ingon niining nakapahayag dinhi, bisan unsang butanga nga gisugo ko kaninyo, nga pagabuhaton ninyo, dili mo pagadugangan ni pagakunhuran mo usab gikan niini. Busa matinaw nga kung maghimo kami sa pagpamatuod, unsay nakatugon nga gitudlo ni Master kanamo nga base sa Biblia, bisan unsang butanga nga gisugo ko kaninyo nga pagabuhaton ninyo, dili mo pagadugangan ni pagakunhuran mo usab gikan niini. Sa ato pa, sakto lang yun ang mga nakapayag sa Biblia o dili na pwede nga kulangan kay ingon niya na man, dili pod pwedeng dugangan. Pero sa dili pa ang atong pagpadayon, ato sa nga pamation ang usa ka bililhon nga awit nga atong gikompos base sa mga pag-ibanghilyo ni Master nga suportado pinagi sa nakasulat sa Biblia ang gitawag og ang Israel sa saad. Israel sa saad nga gikuptan, gikan sa kinatumian sa yuta. Kini ang kaliwat dili sa uno dugdugo, kondili sumala sa gisaan. Ug kini Israel, nakaliwatan nga gikan sa silangan nga layo. Mga anak nga lalaki ug mga anak nga babae, gikan sa kinatumian sa yuta. Kini Santo, sumala sa gitag na mao ang kaluwasan para sa tanang tao, ang katumanan. Divine Master Tomas Di Eugenio Señor, kini lamang nga pundok sa PBCM, ang original nga nagawali sa Espiritu Santo, natuman diri sa sa Biblia, pero ang wala
Pilipinas, maoy katumanan sa halayong silangan. Sa tagna sa Biblia, pero ang wali dili Jehovah, ug dili usab wali sa atoa nga Ginoong Jesucristo. Ayaw mo malinglang, ayaw mo malinglang, ayaw mo Okay, no, atong nabati ang maanindot nga awit, no, nga naguluhan ang Israel sa Saad. O alang sa atong pagpadayon, no, nga sa atong topiko nga giingon nato, tawagon ba ni Divine Master og Yawa ang mobulag sa PBCM unya magtukod og iyang pundok? Part 2 series sa number 1. Ngano nga kini ang atong ginahisgutan? Tungod kay ang among mga kauban nga nahimo ng katbang, sila si Herminis Macarayo o si Danilo Nakwa, nagpunta, nagsumbong dito sa UNTV, no? Sa gitawag og programa sa PNP nga gitawag og sumbong nyo, aksyon agad. Tungod kay amo daw gihatagan og meaning ang kaugalingon nila ngalan sa pagtulunan o gibutang kuno namo ang ilang dagway. Wa may problema pagbutang sa dagway kay wa man butangin na sungay, wa pod butangin na giikogan ba ni sila. Ang pagpakita lang nga mao ni ang nagtukod sa gitawag og insert PADIM kon PEDM nga atong display, no, para makita mo lugar ni PEDM. Is I nga gitawag nila og Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated nga may rehistro sa maong number. Dayon, nairehistro Marso 6, 2024. Ilang gikasakit kay niupos man mi kanang ato god gikan magod ni sila sa pagtulunan sa PBCM. Pagsumbong nila, amo ko nang giingnan sila kawatan og tulisan. Pero among pagpamatuod ini, amo ginang barugan. Dili kini sila nangawat og kwarta og unsa may gikawat kun dili ang doktrina. Ila man gipasangil nga si Master daw nagtukod nini, maong among gitugan giabayan namo ang matag litra nga wala mi muuyon. Kay og muuyon me di mamembro mi ninyo. Among gipakita aron ang makaigsunan og ang mga kahigalaan nga nagsunod sa programa sa ilang pagwali pog Espiritu Santo nga gikawat na nila gikan na diri sa PBCM. Mahibaw nga kini di ay sila mao ang kawatan og tulisan sa doktrina. Busa ang PEDM is ay sa ato ng pag-opos bad diber giun sa nato dayon ang abay niya na. Okay, atong giabayan reb ang kining P Philippine, so murag gyapon Philippine, ang A kay association, so murag gyapon association, ang D kay divine, atong gilisan reb og dani. Okay, ipasangil man nila nga kang master nga mao na siya divine. Kay sila may nagtukod niini nga pundok nya ang M master atong gi makarayo Okay, sila magapoy nagtukod ani nga pundok sila sa ang ato ni uposta. nya kining H holy atong gihimong hell. Okay, di man tinuod nga huli kay naa man sila sa pagkabakakon. Pagka bakakon nya ang amahan sa bakak mao man ang yawa, di asa man paingon ang yawa, di ba pinadayag 20 sa tumas imperno o hell nya gikan sa kining S nga spirit atong gihimong satanic crib kay mismo si Master nagsulti nga pundok-pundok kaugdahan man na sa yawa o di satanic dayon incorporated mo lang gihapon reb incorporated kung ato anang basahon reb sa diretso sa ato anang nga pag-upos mo na ni Philippine Association Dani Macarayo Hell Satanic Incorporated. Na karon bisan sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, ang atong Ginoong Hesukristo ginganlan gani siya og yawa
sa dili magtotoo. Pero ang atong Ginoong Kristo nanubag wala mo adto kang Herodes ni ngadto kang Haring Caesar. Ang iya lang nanubag nga wala siya yawae. Hayan ang priba ni sumala sa nakasulat Brad Ken. Atong pagbabasahon Reb, diri sa Juan kapitulo 8 bersikulo 48 ngadto sa 49. Ang giingon, kaniya mitubag ang mga Hudyo nga nanag-ingon. Dili ba husto kami sa among pag-ingon nga ikaw Samarianon o giyawaan? Si Jesus mitubag nga nag-ingon, ako wala hing yawai, hinunuwa ako nagapasidungog sa akong amahan o kamo nagapakauaw kanako. Nagapakaulaw kanako, matod pa ni Kristo sa tubag nagpakaulaw kamo kanako. Sila pagkasulti, nagpakauaw, pero sa litra por litra, nagpakaulaw, no? Unya, giingnan si Kristo sa mga Hudyo nga, dili ba husto kami sa among pag-ingon nga ikaw Samarianhon o giyawaan? Si Jesus mitubag nga nagyon, wala ako hingaywae. Kung kining puntuha karon, kung sila si Makarayo di ay nini maoy giingnan kay sila lugar ang kamaturan, ana mo adto ni sa programa sa PNP bitaw nga sumbong nyo, aksyon agad. Muadto ni sila si Danilo Nakwa o si Hermogenes Macarayo. Pero ang atong Ginoong Kristo, yang gingon, wala ako hingyawae kanang buhaton di ay kung naatas sa isig ka relihiyon. Dapat pa kami musumbong kamoy nangawat na imo pang ipalupok nga wa mo nangawat. Unya nag-ingon sa iyang sumbong nga giingnan kuno na mo kawatan og tulisan. Imo pang gitug-an nga unsa nga pagkawat ninyo wa man pud pangutan agod gisundan patos PNP. Amo tungod sa ilang tubag kay mo sila nangawat daw mi sa wali nga Espiritu Santo. Mao gina nga among tumong. Yun. Na di ang question dia, ngano di ay? Sila ba'y original sa wali nga Espiritu Santo o kamo? Dito na natuk-an na. Nauna. Wa man isa ba? Di siyempre, ang pasaka nga sumbong, cyber libel gyud ang mahitabo namo. Nakaron, hay pang dugang payag sa Biblia nga ang atong Ginoong Kristo nga sugamak gyapon nga kung dili ka magtotoo. Nganlan gid ka og yawa sumala sa Biblia siyang kapanahonan. Hain pa, Brad Eric. Ni Aribirin, akong pagabasahon ang prueba dinhi sa Juan kapitulo 10 bersikulo 20. Ingon ini ang nakapahayag. Daghan kanila ang nanag-ingon. Kini siya giyawaan og nagsalimuang. Nganong mamati man kamo kaniya. Tanawa, kung kining kontra sa atong Ginoong Kristo, bapa ang iglesia ni Kristo, ilang ibutang, i-display nila. Kang Kristo. Unya, ila po yung i-display ang ilang pagsupak. Ilang supakon, buhat-buhatan og meaning. Busa, ingon usab niya na ang among gibuhat. Pero naalang kami sa dapit nga dili magsusupak ni Kristo. Kamu may magsusupak sa pundok ni Master nga pibsim niya, patuhon ninyo nga ang kaluwasan nas padim. Ako'y nagtulo nimo para sa kaluwasan, Makarayo, ang wali sa Espiritu Santo, wa kay hanaw o wa pa ka patuloy ni Master. Unya karon makagahom na ka nga luwason namin nimo kaming mga membro o mga ministro sa PIBSIM, ikaw na'y maglidya, matod pa sa panultiyon. Hilasan tayo. Muna nga, kung giingnan man nga atong Ginoong Jesucristo nga giyawaan, si Kristo wa gyud mo dagan sa panahon niya kay wa may sumbong niyo. Aksyon agad. Wa may PNP ato. Pero ang hari niya to sa balaod sa yuta, si Haring Caesar, napa si Herodes. Wa gyud iyang giadtuan dito. Ang ihalang, unsa iyang tubag, Brother, kung siya giingnan nga yawa, kinsa daw ang tinod nga yawa? Igo lang ni dipinsa si Ginoong Jesucristo rin. Kaya lang siya giyawa. Di ba uspo si Ginoong Jesucristo nga aka mo ang yawa. Ay di sa ato pa, ang atong Ginoong Kristo malibel na. Dili riboy. Igo lang siya ni dipinsa. Ni atong pagabasahon, pribahan nato sa Juan kapitulo 8 bersikulo 44. Ingon niini ang nakapahayag. Kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa. Di sumbalik ni Ginoong Jesucristo ngadto siya mga kakontra. Og ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya mao'y usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan. Tigpatay di ini. Og siya walay labot sa kamatuoran kay ang kamatuoran wala man diha kaniya. Inig pamakak niya siya magasulti tukma sa iyang kaugalingong kinaiya, kay siya bakakon man ug mao ang amahan sa mga bakak.
Sa pagdubag sa atong Ginoong Kristo, kinsa ang iyang giingnag mo'y matuod nga yawa? Siya ba o ang iyang kaatbang brother? Ang iyang kaatbang, Reb. Oh, gidescribe pa ni Kristo ang inyong amahan bakakon kamo mga anak mo sa yawa o ang inyong amahan mamumuno sa ato pa mamumuno kriminal sa ato pa mo patay. Pero lain lang pagpatay kay pinagiglimbong. Unsa Brad Eric do na kay kasulti? Ang kining padim gyud Reverend, mabutang gini sila gyud nga mao gyud sila giyawaan gyud kay ngano man. Namakak man gud ni sila gud. Ang doktrina nga diri sa ato ilang gi Ilang giangkon nga sila kunoy katumanan. Pero sa kaniadto nga dinhi pa na sila, ang PBCM man gyud kay mom gini original. Ang PBCM man gyud may katumanan sa pagwali sa Espiritu Santo diin ang gipaila ang katumanan mao si Divine Master Tomas Dihio inyo Senyor. Unya usab basad gibilin na gudaan ni Master nga ang pundok lang sa PBCM may angay pasakupan sa tao kay walay kaluwasan diha sa laing pundok nga gibilin ni Master nga ang tao dili ra gyud sa PBCM angay mga lagad. Busa way pulos na itong ilang gitawag og PEDM. Walay pulos re. Onya, ikaw ba mismo, ado na ba kay ikasulti o nakahibalo ba ka nga kini sila kawatan gyud Brad Eric? Naghibalogi ko ana Reverend kay kanang atong doktrina sa PBCM mo may ilahang gikawat god ang mga sistema. Ato man na ang tagiya ana, ang klimant ana mga kaygalaan ug mga kaigsunan, mao ang PBCM. Gani ako mangani silang mga kadugo diha pero nganong nagpabilin ko sa PBCM kay mo ni tinuod. Mo ni ilang gikwaan ba? Gikawatan ba sa doktrina? Mo man ay tinuod ba? Unya, may gisulti ba ka sa mga nangagi Brad Eric? Aduna Reverend. O atong patalingugan ang mga previous nga pagwali namo diin iyang gipahayag ni Eric Camus mga mahal namong tigpaminaw niya. Ya, dili ra ba ang gipasabot nito nga kawat nga bahandi o kwarta ang ilang gikawat kay matin-aw nga gihimo natong gihimplo sa unang panahon nga doon na puy kawatan pero ang gikawat pulong. Sama pod nga gihimo nining padim kung gihingalan may kawatag tulisan ang doktrina sa PBCM inyong gikawat kay kanang inyong gipamatuod sa padim doktrina kana sa PBCM. Mismo si Brother Eric ni ana nasayon. Nasayon ba ka Brad Eric? Nasayod ko na Reverend. Ikon sa nimo ni si Hermogenes Macarayo? Ako raman ni silang kadugo kasagara ng naadya sa padim Reverend. Kini si Hermogenes Macarayo, ako man ni first cousin man ni nako. Unya kung nasayran nimo unsa man imong nasayran no sila mangawat? Nangawat gini sila sa doktrina sa PBCM Reverend kay ang tagya ni ini mga kagalaan ug mga kaigsunan mao ang PBCM ug mismo sila gikan na sa PBCM. Nya di ka mauwaw ana. Mao man ang paghingalan namo. Nagpalaban ma sa pulis. Adios. Usbuna mo mga kagalaan ug mga kaigsunan, dili ingon nga nagpasangil mi nga nangawat sila og unsa butang ba diha kundi doktrina sa PBCM mao ilang gikuha ang mga sistema ug ingon mausab doktrina sa PBCM gikuha nila mo na ilang gikawat. Ginganlan pa nila ang ngalan ni Master nga kung amahan. Di ba giingnan ta mo? Among giwali sa tinuod sa kauban pata. Kaabin ka, kaapil ka sa pagwali ni Master nga ngalan, nga katumanan sa Espiritu Santo. Pero karon dili nakakaabin, pero unsa imong gigamit? Gigamit nimo ang ngalan ni Master. Imo ba nang amahan sa material? Ang dapat nimo iwali, ang imo pong amahan kontra diri sa mua. Si Eusebio ba, Macarayo? Mao to imong iwali, kaya ang ako pong giwali, si Master. Kung imong giwali, dili nimo amahan. Di si tawag ana. Makatarunganon ba, magwali-wali ka ana? Nga mibulag ka na. Di kawatan ka. Mo nang bot na mong ipasabot. Nakita na to. Si Brad Eric, naghisgot yun po nga sila mooy gisgutan nga kawatan. Tinuod ka na Reb og ato usab pagadugangan nga mismo si Master sa atong kining basahon nga okay no. Nindot kay para pagpamatod kay ang atong uluhan god nga tawagon ba niya og yawa katong mubulag sa PBCM labi na magtukod og pagtulunan. Ni Areb atong pagaproibahan sa kining ato ang Biblia nga naguluhan mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. nga ang autor ni Reb at mabasa din ikaw Reb, Reverend Charlito R. Eugenio ug ang kanhi kauban nato Reb si Danilo Nakuha. Makita pa gani nato dinhi sa kini nga ato ang Biblia Reb kung gano sa kini na print
Matud ba gani din niyo? First printing, October 10, 2014. So, nahimo na ning kini nga Biblia, wala pa sila mo himo o nagtukod og ilang nga pundok nga pad-em. Og niya ato pagabasahon dinhi sa chapter 4, verse 187 up to verse 188. Matud ba dinhi sa atong mabasa? Sulti kini ni Master. Sa diskomunyon, gipakanaog ni Master ang pag-ingon. Umpak ang mga yawa, tulibong ang mga yawa, lagpot ang mga yawa. Dayon dinhi sa sunod, adunay panahon nga sa pagpakanaog ni Master sa diskomunyon sa iyang pag-ebanghelyo, siya miingon, ayaw mo pag my name, ug durnab, ako ray durnab. Busa, nakita nato nga adunay pangalan ni Master diri sa gitawag og mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Ingon nga maoy Biblia sa among panahon. Nga naghisgot si Master sa diskomunyon nga siyang pagpakanaog ni Master nagyon, umpak daw ang mga yawa, tulibong ang mga yawa, lagpot ang mga yawa. Sa to pa, lupig yun pirmi ang yawa. Magkinapayas lang ba? Unaningon din si Master, adunay panahon nga sa pagpakanaog ni Master sa diskomunyon, sa iyang pag-ebanghelyo siya miingon, ayaw mo pag mainim, kay magdala di ngalan, mag-angkon pa lugar ba? Kay ngalan man lugar ni Master, og durnab, ako ray durnab, busa, sa panahon kang Master, siya ay durnab, simbolo ba sa kanang abrihanan sa sira? Pero sa panahon sa atong Ginoong Kristo, nagingon si Kristo nga, I am the door, sa Juan 19 sa English. Ako maong pultan. Kang Master po, pinalain tod kay siya ay Espiritu Santo, ako ray durnab. Ato pa, ang moabri sa doktrina, nga mutudlo ka na to, si Master. Unya, kung abrihan ng purtahan din na ay durnab kay siya man, usa pa nato makita kung unsay iyang gipapahayag. Mauna, nga among gipamatud-an nga kini ang pagsulti ni Master. Nahain pa, Brad Deber, nga si Master nagsulti gyud may tungod sa paglitok ni atong mahatungdan unya nga yawa, Brad Deber, sumala sa doktrina nato. Ni Apareb. Nagibili ni Master. Dugang pa. Nagibili ni Master dinhi kanato. Matod pa dinhi sa kiniraghapon nga basahon reb, mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Dinhi naman nato pagabasahon sa chapter 4 verse 100. Matod pa dinhi ni Master, nakahibalo ba mo ngano nga hasta kapila usab-usabon ko ang inyong pagampo? Matod pa ni Master. Dugang pa dinhi, kay kana gisakay-sakayan na sa mga yawa, gisundog-sundugan. Busa, si Master, adunay panahon nga usbon yang pagampu kay matod pa ni Master nga gisundog-sundugan sa mga yawa, gisakay-sakayan na. Sa to pa ang magsundog-sundog, di yawa. Ika na nga mong pagwali sa Espiritu Santo makarayo, inyo man ang gisundog-sundog. Base ni Master, basta magsundog-sundog, yawa. Diha mi, nagbase sa pagkatulisan o pagkakawatan ninyo sa pagsundog-sundog sa doktrina sa wali nga Espiritu Santo. Hain pang dugang gipayag, Brother, kay pabor naman nimo ang ingon nga atong Biblia sa atong kapanahonan kini makasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao nga napagani ang ngalan ni Danilo Nakwa kay kauban pa siya nini sa wala pa maglain dili gyud niya madinay nga giapas nato ni para kontrahon sila. Tinuod dugangan pa nato sa dinhi gyapon nga Biblia nato reb dinhi sa chapter 4 verse 74 mao kini ang pahayag gihapon ni Master. Matud pa dinhi ni Master, bisan og unsaon ninyo sa pagtubag-tubag kay maura mong espirituha sa mga yawa, maura mong mga yawaa. Matud pa dinhi. Nakita nato. Tungod kay daghan ang naglain, sila si Pedro Sobailo, Cell of the Living God Church, naglain. Ang ihapon, ang patik sa Espiritu Santo sa kaluwasan, maurag yapon. Seal man yapon na, silyo sa Espiritu Santo na. Si Mary Alcasarin. Ang mga kontra na mo og uban pa, kung magtubag-tubag sila, matod pa ni Master, kadtong mga naglain, bisan unsaon ninyo, sa pagtubag-tubag kay maora kamong mga espiritu sa mga yawa, maora mong mga yawa. Base sa gisulti ni Master nganuman. Kay ang pag-upos nila, kung maupos sila, napod sa pikas nga pariho. Mo kana ang gipahayag ni Master. Busa sa doktrina kami ni Master. Busa sama sa panahon sa atong Ginoong Kristo nga naghingalan siya niya atong iyang makaatbang og
Sila pod ang giyawaan. Balikan ta ang gibasa kanina, Brad Eric, ang 1844, palyog pagbasa, balikan ta. Niyari rin akong pagbasahon, ingon ni ini ang nakapahayag. Kamu gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa, ug ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya maoy usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan, ug siya walay labot sa kamatuoran, kay ang kamatuoran wala man diha kaniya. Inig pamakak niya, siya magasulti tukma sa iyang kaugalingong kinaiya, kay siya bakakon man og mao ang amahan sa mga bakak. O, tanawa nga itong Ginoo Kristo naghingalan nga kamo, gikan sa inyong amahan nga mong yawa. Unsa daw trabaho nining yawa? Ang inyong tingwa maong pagtagbaw sa pangibog sa inyong amahan. Kanang amahan nga yawa, gingon siya may usa ka mamumuno, sukat pa sa sinugdan. Og siya walay labot daw sa kamaturan, kay ang kamaturan wala man di kanya. Inig pamakak niya, siya magasultig tukma sa kaugalingon niyang kinaay, kay sa bakakon man og mao ang aman sa mabakak. Ang description sa yawa, mamumuno, sa ato pa sa laing pagkasulti, mo patay. Unsa ang pagpatay? Sultihan kanyag binakak, pag mutuo ka, asa mo ka mapunta din yan na. Busa, ang mupatay sa paghulagway ni Kristo, gitawag po din niya kawatan. May ginganlan po siya kawatan sa panahon. Di katong kawatan, mo katong yawa. Ay ng Priba Brad Kenneth, sumala sa Biblia. Atong basahon rin sa Juan Kapitulo 10, versikulo 10, ang gingon. Ang kawatan, muanha aron lamang sa pagpangawat o pagpatay o paglaglag. Ako mianhi aron sila makabaton o kinabuhi ug sa pagpakabaton niini sa madagayaong gayod. No, nakita na to. Ingon na nga itong Ginoong Kristo, ang kawatan mo anhi, aron lamang sa pagpangawat o pagpatay o paglaglag. Kinsa ang malaglag? Katong mamuno, kinsa ang mamuno? Ang bakakon, kinsa ang bakakon? Aman sa mga yawa. Di, nagngalan si Kristo o kawatan siyang kapanahunan. Musa, sa samang pagkaagi, nagngalad mi ninyo og kawatan, pero dili diha sa pagpangawat sa butang, nga kwarta ba? Tinuod ka na rib og ato usab pagadugangan nga mismo si Master nagpahayag nga pagka anay mga pundok-pundok nga nagdala sa iyang ngalan, kaugdahan ka na sa yawa rib. Ato pagadugangan og pagbasa sa kini gihapon nato nga Biblia rib. Dinhi nato pagabasahon sa chapter 4 verse 56. Mo kini ang sulti ni Master dinhi. Matud pa dinhi ni Master, kun ang panahon haduol na, daghan na unya ang mga pundok-pundok sa sulod sa gingharian sa Dios. Kini mga pagpanglingla, kaugdahan kini sa yawa. Pagbantay basin mataral ka, basig mataral ikaw. Gunit sa sidsid sa akong karsonis aron magkakuyog ta. O di matinaw nga gipahayag ni Master, nagsulti na kun ang panahon haduol na, daghan na unya ang mga pundok-pundok sa sulod sa gingharian sa Dios. Di lugar kang Master. Kini mga pagpanglingla, kaugdahan kini sa yawa, pagbantay basin mataral ka. Basin mataral ikaw. Gunit sa sidsid sa akong karsonis aron magkakuyog ta. Dili sa karsonis ni Danilo na kuwaog ni Makarayo. Kay kung gunita na, basin pag makahubo kay wala kayo masirado. Sa kang Master nga karsonis, Master nagsultian na, diha kami nagbase sa doktrina sa atong magtutudlo. Unya, pag-isgutan nga nagbuhat naman si Makarayo og pundok-pundok, gitagna ni Master, base kang Sergio Haron nga gisultihan ni Master niya atong mapatalinghogan, no? Atong makita og mabati. Sa una sa tig-alot pa ko ni Master, si Master nag-istorya nako nga Sergio, may kay muwali si Makarayo da. Oo, Master, may kay muwali. Yan siya ka. Muabot na ba ang panahon, Sergio, nga? Magtukod ang ihang kuan. Nang maglain na siya. Yung ko nga. Mao, Master. Siya, magtukod ang ihang kuan. Pundok. Mao na yung istorya ni Master. Sa tinuod lang. Natuma na karong mga panahon na. Ako, wa ko mutuo nga. Ingana, bisag si Master, gituuan ako nga. Kuan, Dios. Pero, di ko makatuo kay si Makarayo. Die hard ba kayong Master? Magwali. Mura biya po si Reverend. Nagkauban mi gwali. Pero,
Wala ko daw mga ingana dahil tinuod yun ang naabot yun ang panahon nga tinuod yun ang gingon ni Master nga maglain siya giyahang kaugalingon nga mundok. O di klaro nga gipropesya na ni Master. Di ka tong maglain magtukod. Gingon na ni Master nga yawa. Waday may right kang Master man nga pinulungan. Unya, waday magbakak. Karon hiya na to ang sumbong sa usa ka babae nga una ni siya nga nisumbong dito sa programa nila sa UNTV nga sumbong nyo, action agad niya pamation ta. Noon pong araw ay marami na po akong naririnig sa kanya mga sabi-sabi. Hindi ko po pinansin. Pero ngayon po na inilahad po niya ako sa radio station sa Cagayan de Oro. 2 radio station po ito na ang aking samahan ay bogus, hindi katotohanan. Ako po ay kumpleto ng papeles at rehistrado dito po sa PKG. Inilahad po ang aking picture na ang leader daw po ng Yukag-si-Ikag-si ay isang magnanakaw at tulisan. Ang leader daw po ng Yukag-si-Ikag-si ay isang magnanakaw at tulisan. Nakita nato ang iyang pagsumbong kadtong inyong nabati nasakop na ni Macarayo pero si Macarayo pod o sila nasakop pod anak niya siya mao'y leader. Ginganlan ko nun ako siya kawatan og tulisan. Yun ay isang babae na nagsinungaling. Mas masahol pa kung ano pang tawagin na masahol. Bakit? Hindi kita inakusahan nga magnanakaw at tulisan. Yung inaanayban mo. Gusto lang naming sabihin, Ma'am Lilia, na hindi po kayo kasali sa pagtawag namin na magnanakaw at saka tulisan. Sila si Hermogenes Macarayo at saka si Danilo Nakua ang tinatawag namin na magnanakaw at saka tulisan. Ngayon, napakinggan natin, sinabi mo na nagsasalita ako na magnanakaw at tulisan. Dito, nagiging sinungaling kayo. Ang ama mo na, di ang diablo o kung ang yawa. Bakit? Hindi na ba tayo makapagsabi kung sinong magnanakaw? Malaybil na ba? Narito po, pakinggan natin ang bilang example na ipapakita namin na ang mga politiko merong nagsasabi na yung mga politiko ay nagnanakaw. Pakinggan natin ang bilang example. Colonel Ariel Crubin, Sir, mukhang nawala na yata ang pagiging makabayan mo. Saan na napunta ang tapang mo? Mukhang umuurong na yata ang itlog natin ngayon. At ang puso ng isang tunay na sundalo, tila tuluyan ng naglaho sa inyo. Alam mo, Sir, kakaiba na ang tono ng pananalita mo ngayon. Pero bago ang lahat, parang gusto ko lang magpasalamat sa tadhana. Buti na lang talaga hindi ka nanalong senador. Kasi kung nagkataon, dadagdag ka lang sa mahabang listahan ng mga walang kwentang nakaupo ngayon sa gobyerno na walang ginawa kundi magbulag-bulagan. Anong sabi mo sa naging pahayag mo? Sabi mo, naaawa ka sa 18 ex-Marines kasi nagagamit lang. Ginagamit lang sila nung mga gustong magpabagsak sa gobyerno? Wow, sir. Big words. Parang hindi ka naging sundalo kung magsalita ka. Huwag kang maawa sa kanila. Maawa ka sa bayan mo. Maawa ka sa milyong-milyong Pilipino na araw-araw ninanakawan ng kinabukasan ng mga magnanakaw na politiko. Maawa ka sa milyong-milyong Pilipino na araw-araw ninanakawan ng kinabukasan ng mga magnanakaw na politiko. Anong sabi siya na pakinggan natin? Magnanakaw daw, maawa ka sa atin. Dahil daw sa magnanakaw na politiko. Kinsa ang ipasabot. Si Kirubin nga nagdagan og senador pero makadaog. Nilaban man siya dito sa parte sa katong gitawag og nakaangkon daw mga malita. Busa iyang gilabanan instead daw nga kinanglan ipadayon ang pag-imbestigar. Daw bi ang uban dili mosugot kay ang moimbestigar na pud ang pikas man hinon nga dili majority, minority man. Unya nabaday kunoy giakusaran ka nga usa ka nga nagdawat sa malita, ikaw mo'y magdalas desisyon na usa o man aron, malugi ron ang nanumbong ana. Unsay tawag? Di ba gitawag og magnanakaw? Tulad sa amin. Ang sinabi namin na magnanakaw yung inaaniban mo. Ano, nakakarinig kayo? O may diferensya sa ating pandinig. Bakit?
itong kinukuhaan mo na tema namin, yung ang pagdalayg sa Dios nga paghimuon sa iyang katawhan. Diri ka nagkuha nga naghingalan ko nimo masama kang babae. Ginganlan daw ka nako, pero never nga naggalan ko sa imong ngalan. Pero masama ba kung banggitin ko ang pangalan mo? Narito po, pakinggan natin ang previous nga pagmensahe namin o pagbabalita na dito ka nakarinig. Iwan ko kung paano o may diferensya siguro ang tainga mo. Narito po, pakinggan natin. Ni ay usa ka pundok nga gikan ni sa PBCM, pero naglain ang gitawag og padim. Nagdesembre man, aduna sila'y second celebration nila tungod kay kang master man nga birthday celebration. Ila pong giawat-awat sundugiro ba? Kay gitawag man nila mo kawatan sa doktrina. Aduna pud sila'y gihimong pagsayaw-sayaw. Og sa mong pagsayaw-sayaw, dili pa igo, gikantahan gyud ni Hermoines Macarayo, pero mo lagi na. Maksurban ba nga unsa gining title aning kantaha, Brother? Amateur hour base sa atong na-research. Amateur hour. Pero kining iya kanta hour. Title lang sa kanta amateur hour. Atong tan-awon mga mahal namong tipaminaw unya kining nagkarsonis niini. Iya ning bata nga nagkarsonis kisay pangalan ani nga iyang bata si Nikki. Nikki Macarayo. Na kusog ra ba manaway ni si Jimmy Pinaso nga ang PBCM compound kuno baho na kunong baboy kay na kuno'y daghang nagkaon og baboy kay gidili man lugar sa tua. O gado na pud kuno'y pagbisyo. Unya sa iyang kabuang abi niya kana lang ang kasuguan. Kung naa may nakita nga nangaon, wala magtudlo si master o kami sa doktrina nana. Kung sila man nakasala, dili kay adto salain ipaningil. Karo ato sang lantawon ang kanini ang mura ba pod og nakakuan sa PGT ba niya. Atong nakita no katong naguyod si Brina Singson to. Iyang giguyod ang usa ka babay kay magchatsa lugar sila niya dai poy atong senior citizen nga murag magundok-undok ba nga murag maguntol-untol pagsayaw sa chatsa lagi. Niya katong nataliwad-an nga babay anak man to ni Hermoines Macarayo. Na kung maningil ta sa kasuguan ang kasuguan isa ra day kabuok. Na ngano nga nangarsonis man ang anak sa founder. Ang tubag anak, muingon gid ka nga wala magsugo. Ba man ang inyong baba, kugi manaway. Di ang atua unta, kung kinsa ang nakatuman, may magtuman. Kinsa tong wala makatuman, dili damayon ang pagtulunan sa PBCM. Nakaron, kay naningil man siya nga hugaw na kuno ang compound, unya ang imong bata, Macarayo, nganong wala man nimo mabadlong kung pananglitan kusog mong manaway sa mga binuhatan sa tao. Sa Biblia ba, Brad Kinit, ang pagpangarsonis ba gitugot sa Biblia o gikahimutan ba sa Dios? Atong basahon Rib ang Bibliang Mayong Balita Biblia Imprimatur Ricardo J. Cardinal Vidal diri sa Deuteronomio Kapitulo 22 versikulo 5 ang gingon. Ang babayi kinahanglan nga dili magbistig ni lalaki ug ang mga lalaki kinahanglan nga dili magbistig binabayi kay kasilagan sa Ginoo nga inyong Dios ang mga tao nga magbuhat sa ingon. Atong nakita matinaw sa nakasulat sa Biblia nga ang babae kinahanglan nga dili magbistig linalaki ug ang mga lalaki kinahanglan nga dili magbistig binabay
kay kasilagan sa Ginoo nga inyong Dios ang mga tao nga magbuhat sa ingon? Nabay luwason nga kasilagan? Di dihara nahugno ang mga pagkinapayas nato sa pagpanaway. Nibulag kuno sa PBCM kay ang ilaha mo'y tinuod busa nangita ba og bikil sa mga membro sa PBCM nga wa magtuman. Nakita nato mga mahalamong tigpaminaw magkaigsunan. Busa kung doon na may pagsayaw, no? Dili da ito sila mao ang katumanan. Kay ang nakasulat sa Biblia, ang Israel man, sumala sa nakita sa Biblia, og ang nagtukod niining PDM, di man si Hiuba, di pod si Master, di pod ang atong Ginoong Kristo. Pero kung magtinaplo ganin ni sila, si Master kuno'y nagtukod, unsay si Master nagtukod, duha dayang gitukod. Ang fundamental nato nga doktrina isip implo sa panahon kang Hiuba o sara kakatawan ang Israel wa nay lain. Busa kung ang sa dapit sa kang Master ang Espiritu Santo ang PBCM lang. Kung magyaw-yaw-yaw ni sila, ang mga bugokers pod nga ilang mga kauban, nisugot nga si Master kuno'y nagtukod. Bao-bao nagsunod sa wali, pero kung pasultion sa wali, kung si Master man ay, o sana si Master, si Jiggy Makaray. Ano? Daghan mang founder, daghan ding Master, kay si Master makanan. Yatong patalingugan, nga dili gini sila kadtong gibasa nato sa unan nga Israel, kay si Makarayo, sila man ang nagtukod nini atong patalingugan. Kining Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated bag-ulang nabati sa atong mga listeners nga pagsugod nato og program dinhi sa IRE. Gitawag ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. Sa mga bag-o nga nakabati, Brad Dani, ang kining PEDM diin maoy atong pagtulunan o relihiyon. Restrado bagyod kini sa Securities and Exchange Commission. Restrado kini Brad Macarayo o kini na-resto sa Securities and Exchange Commission sa numero 2004 0302-32 o kini narehistro kanina itong Marso 6 ni tuig sa 2024 o ang mga incorporators nini o ang mga nagtukod sa mga pagtulunan mo sila si Jiggy Macarayo, si Lloyd Badera, si Junrel Malinaw, si Richard Impedad, si Sarah Joy Lopez, si Gisrael Macarayo, si Rodi Camos, si Ida Panigon, si Romelo Robles, si Felipe Lopez, o si Joel Hurtado, o si Jimmy Pinaso. O ang mga opisyal ining napili sa mga pagtulunan. Mo sila ang presidente si Hermoines Macarayo, ang Vice Presidente si Jason Lopez, o ang Secretary si Danilo Nacua, ang Auditor si Arlene Macarayo, o ang Treasurer si Alili Nacua, o ang usa sa mga official nini mo si Estrella Baderon, o si Alejandro Badera. Atong napamatian nga matud pa ni Danilo Nacua, ug ang mga nagtukod dinhi ug ang nagtukod dinhi si Jiggy Macarayo usam ganing imong anak ug katupang uban Kaklaro na sa itong nga dungog, incorporators o nagtukod ni ini nga pagtulunan. O ang mga incorporators nini o ang mga nagtukod sa mga pagtulunan o ang mga incorporators nini o ang mga nagtukod sa mga pagtulunan. Onya si Macarayo ang presidente di maoy pundador. Nakita nato mga mahalamong tipaminaw si Master din nagtukod sa ato pa duha na di ang kang Master ang PBCM og PADM pabuyag man mo na nga atong nakita og ang priba pa sa pagtukod nila dili padugay si Presidente Macarayo ang mutubag nini nga dili paday dugay ang pagkatukod sa ilang relihiyon nga PADM. Ito ang lahat ng mga gawain dito sa PEDM ay nakaangkla sa Espiritu Santo. Dahil hindi namin gagawin kung hindi siya nagutos sa amin. Hindi namin gagawin kung hindi siya nagutos sa amin. 2 taon pa
ang PEDM mula itinatag ito. 2023 December 29 ang narehistro sa gobyerno sa Pilipinas March 6 na ang pagkarehistro sa relihiyon na ito. Nakita na to nga matod pa nila nga ang PADIM daw nakaangkla. Nakaangkla kuno ang PADIM kay hindi daw nila gagawin kung hindi pa kuno inutos sa Espiritu Santo. Di ang nag-utos daw nga itayo ang samahang PADIM, ang Espiritu Santo na ang ipasabot nga Espiritu Santo niya na sa dinhi sa PBCM si Masterman. O nakita na to. Pero kung manulti sila, di nakabantay ba nga ang nagtukod sila di ay? O ang mga incorporators ninyo, ang mga nagtukod sa mga pagtulunan, mo sila si Jiggy Macarayo, si Luis Badera. Sila rin mutugan sa pagkabut-buton ba? Ha? Na mo na nga atong nakita. O niya, ato pong makita nga pinaagi nini, gimerge di ay ang gitawag og yukag naman imbis ni sa una ikag ba? Wa nagi ka ikag kay yukag naman na gilideran po sa babae giusa lugar niya atong patalinghugan ang ilang mga pamahayan. Dito sa Mindanao, paano ba sumali or sa kahit saang lugar, paano pa ma-reach out yung inyong opisina? Dito po sa Mindanao, na kasama ko po sila dahil po sa isang relihiyon na kung tawagin ay Philippine Association Divine Master Holy Spirit sa PADM. Katuwang kayo nito? Magkatuwang po kami. Kaya po ang PADM at UPAGC samahan. Kaya pinagbuklod. Sa Tagalog, pinagbuklod, pinagkaisa. Ang PADM at UPAGC. Sa Tagalog, pinagbuklod, pinagkaisa. Ang PADM at UPAGC. So ibig sabihin kayo yung katuwang ng PDM in terms of itong peace and order, in terms of katuwang nila doon sa pagsuplong ng mga kriminalidad. Yes po. Nakita na to nga pinagbuklod daw ang PEDM at ang UKAGC kay sa una na ikagsiman. Karong giyo nila kay universal ko no. Bisag wa pa may universal, title lang na universal na. Puros ba kinapayas na karon kay ang katawhan mandi kuno sila sa Dios sa Espiritu Santo. Muna ilang gipanghambog kanang ilang sistema karon sa UKAGC. Ang pangutana mga mahalamong tigpaminaw kung ibase na to kung ang katawan sa Dios di ay ibase anang gitawag og NGO, non-government organization man na. Dili man na sa gobyerno. Ni alayon lang lugar diya sa sistema ba sa mga pulis pagbantay-bantay. Voluntaryo. Pero kung katawan sa Dios nga naaday emerge day usahon sa Biblia kung basahon nato ang katawhan ba sa Dios mahimo bang masalaag kung adunay babae nga modala sumala sa Biblia? Ang babae ba mo'y tigpasalaag sa katawhan sa Dios sumala sa Biblia, Brad Jimmy? Ato lang pagkabasahon dinhi sa Isaias kapitulo 3 bersikulo 12 nga nagingon, matungod sa akong katawhan ang mga bata maoy ilang maglulupig og ang mga babae maoy magahari sa ibabaw kanila. O katawhan ko, sila nga mga na nagmando kanimo, maoy nagapasayop kanimo, o nagbungkag sa dalan sa imong mga alagianan. Matinaw sa nakasulat sa Biblia mga mahalamong tigpaminaw, dili mailimod nga ang ilang gigikanan ang gigikan gini sila sa PBCM. Gawa sa adtong nangulo sa sistema sa IKAGC niya karon na UKAGC na. Ha? Busa sa Biblia, ang mga katawhan day kuno sa Dios, ang mga bata mahimong mulupig sa mga gidikanan. Ug ang mga babae, bisag babae sila pero mo nay magahari sa ibabaw kanila sa katawhan sa Dios. Unya gipahamangnuan. O katawhan ko, sila nga nagmando kanimo, mo'y nagapasayop kanimo og nagabungkag sa dalan sa imong mga alagianan. Katong babae nagmando kuno, mao kuno na ang nagapapasayop sa kalagianan sa katawhan sa Dios. Sayop padas makarayon, nadugangan pagyuglaeng sayop. Kita nato na mga mahal mong tigpaminaw, anong sayop?
Kay kini nga pagtulunan, hilabihan ka hambugiro. Unaw na agod, si Macarayo na nagluwat sa iyang pamayag nga, duha pa kapin katuig ang ilang pagkatukod. 2 taon pa ang PEDM mula itinatag ito. Pero sa panggamot daw nila, kilala na kuno sila sa buong Pilipinas dahil sa panggagamot. Kaya hindi man daw nila gagawin kung hindi nakaangkla o ang nag-utos sa kanila ang Espiritu Santo. Kung mauna, si Masterman ang Espiritu Santo nga gipamatudan, kapayaso na din yung Espiritu Santo nga naa na sa inyo, ha? Kaya nga naman, ang PBCM sa tinod lang pagkasulti, dili pagani na ila sa tibok Pilipinas nga since 1967 nagsugod. Agkamo na ila na hinoon. Ultimo din sa lungsod sa saan? Sa 15 ka barangay, kung ipangutanag, nailhan ba mo? Wa, ang uban, kibaw nga gikan mo sa PBCM, pero nangundang, nagtukod mo inyo, ha? Mo nang kinatibukan lugar na asa man nagngalan ko nimo, ha? Na masama kang babae at magnanakaw at tulisan. Itaon mo. Kaya nga, sinabihan kita na ayusin mo ang pangdinig mo. Pumunta ka sa doktor, magpatingin ka para malinaw ang pandinig. Mga kaigsonan o mga mahalamong tigpaminaw, ato pang ipadayon ang ilang mga kinabuang hunahuna parte sa ilang pagsumbong. Nga ang akong pag-ingon nga tulisan o kawatan, dili sa kwarta kung dili sa doktrina nga ilang gikuha nga sila'y nagpamatuod sa wali nga Espiritu Santo. Ang tudya nga mong ikalagad kanyo, kini ang inyong alagad, Chief Minister, Reverend Charlie Eugenio, sa ngalan sa magtutulo, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. o sa ngalan sa kauban ng mga ebanghilista. O kiniusab ang inyong alagad, Ebanghilista Brother Eric Camus. Kiniusab, Ebanghilista John Kenneth L. Mangalos. O kiniusab niyo igsoon, Ebanghilista Brother Dibs Rizaba. Kami mo ingon hangtod sa sunod nga higayon, sa samang takna ug sa samang istasyon. Dagang salamat sa inyong pagpatalingog o paglantaw mga kahigalaan ug mga kaigsunan.